Ang kadaugan. Ang tumong sa itong paghisgot nini, una, makakabot og dugang kaalam mahitungod sa gipasiugdang sistema sa mga hari o paglambigit nini sa atong panahon karon. Ikaduha, mamatud-an ang mga epekto o resulta sa usa ka sistema nga naghatag og bilis sa tao o sa usa ka sistema nga nagpalabi sa tawhadong gahom. Ikatulo, makapakitag panag-ignan mahitungod sa matang sa sistema sa atong kahimtang karon. Nining atong uluhan, atong paghisgutan ang confederation sa mga tribo sa Israel. Ikaduha, ang sistema sa gingharian, palasyo ug templo, ug ang ikatulo, ang pagkabahin sa gingharian. Atong hisgutan ang confederation sa mga tribo sa Israel. Sulod sa panahon sa mga maghuhukom, ang matag tribo sa Israel nakakabot og lig-on nga organisasyon. Ang yuta gibahin sa mala sa kadaghanon sa mga pamilya o ang pamilya mismo mao'y nakapahimulos sa abot sa ilang trabaho. Josue Kapitulo 21, versikulo 43 hangtod 45. Ang matag tribo adunay autonomiya o kini gipanguluhan sa mga katigulangan. Mipili sila og usa ka membro nga nahimong maghuhukom nga sato pa leader sa tribo. Ilabi na diha sa pagpatigbabaw sa ustisya ug kalinaw. Ang ikaduha, ang gambalay sa gingharian, palasyo ug templo. Si Saul usa ka leader sa mga kasundaluhan sa laray ni Benjamin og nakita sa katawhang Israelita nga nanginahanglan maghiusa usab sila at tubangan sa mga kaaway. Sa wala madugay na tao ang gingharian sa Israel, si Samuel mao ang katapusang maghuhukom o ang unang propeta sa Israel. Siya ang nagdihog kang Saul isip hari sa tanang mga Israelita, apan ang Diyos adunay kaugalingong laraw alang sa iyang katawhan. Si David ang magbalantay sa karnero, ang pinili sa Diyos aron maghari sa Israel. Bisan siya dili usa ka sundalo, anak kaniya ang hiya sa pagkapangulo og sulod sa iyang panahon ang Israel nahimong dako nga gingharian kansang uluhang syudad mao ang Jerusalem. Pagkamatay ni David, gipulihan siya sa iyang anak nga si Solomon. Dili parehas ang anak sa iyang amahan. Bilambo gihapon ang gingharian sa Israel ubos sa pagmando ni Solomon og nakakabot kini og kadungganan tubangan sa ubang mga gingharian. Nining panahon na usab, gipatukod ni Solomon ang templo sa Jerusalem. Apan sulod mismo sa Israel, daghang mga problema. Ang pinagdakong isyu mao ang sistema nga gipasiugda sa hari og sa makadagkuan sa Israel. Sila ray nabulahan sa makayuhan sa gingharian, samtang ang kadaghanan sa katawhan nagpabilin sa daplin-daplin og naganto sa kapitos. Hasta ang reliyon nga nasentro sa templo nagsuporta nining sistema kay gikontrol gayud kini sa mga kadagkuan. Ang ikatulo nga paghisgutan, ang duha ka gingharian, Israel ug Juda. Natagbaw ang ubang mga tribo niining dili makiangayong sistema sa mga hari og inubanan sa mga partido-partido diha sa mga kadagkuan. Nabahin ang gingharian sa duha, ang gingharian sa Juda sa south og ang gingharian sa Israel sa north, kansang kapital maoy Samaria. Apan kini nga panagbahin, wala intawon makasulbad sa problema kay samtang sa Juda nagpadayon gihapon ang maong sistema. Didto sa Israel naplastar ang bag-ong gingharian nga parehas og gambalay kay sa Juda. Si Jeroboam nga maoy unang hari sa Israel nagpatukod og templo sa Bethel og siya ang iyang mga kauban lamang ang nabulaan sa bag-ong sitwasyon. Bidako pagayud ang problema sa katawhan sa Israel sa dihang ang Syria nahimong imperyo og naghulga sa mga tribo sa north sa pagbayad og buhis. Niadtong tungura nahayahay ang Juda og wala sila motabang sa Israel og gusto makigubat sa Syria. Sa nibaw-an sa mataga Syria nining planuha, ilang gigunob ang Samaria o gipabihag ang mga pangulo sa gingharian sa Israel ngadto sa Syria. Mao gayud ang pagkapukan sa gingharian sa Israel og kini nahitabo sa tuig 721 sa wala pa si Kristo.